halin sa atong nakaawat, boss. Natuman na gito akong pangandoy nga nakabalos gitan niya, boss. Hello guys, welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Bahak mo na yung mga kawatana. Ilan bagi kong batignaw. Kapit mo ko maliit sa akong duty hanggaw da. Kapit pa among akong motor. Pakitaan ka lang ng usap mga kawatana mo. Di ka naman pa sa iluon yun. Bitayon tamos flagpole. Kapit na hinong kumaliit ng kagwang mga nagko da. Naangin pagi akong motor kapit. Duty na ko kaya marag late ako ano. Asa na sa duwa kung anak mo sa mga daw naglaglaag naman sa wag mahabilin dos balay tingnan ko ani kaoner para wag mahabilin dos matake na sa tulong mga kawatana ay sama din wala mo pa helmet bruh. Ano na dayon na makabalos gid ta. Daghang kig mga gamit na silang balay. Ato lang hutdon og kawat. Saan sa gini nato, boss? Pagkabawas ta, boss. Unya, boss. Asa man tong plano? Ana, boss? Unsa pa may atong dugayan? Kana! Bantay kay ba sinisilingan nga makasumbong. Nakakatabi dagit. Ayaw pagsat kung dili mong matumak para di ka sagab, sige-asay ka nangagit ka gyan ito, sakit yung tilo ikaw may kaunan gadamag kagay ka sak, ikaw na dito maglali sa ta walay tao kita ka na daghan kay gamit oh tarawa naay ka ng bapuls napay amplifier napay TV napay rip napay electric pan labos chance niyo na to boss oh madala ka na to ng tanan boss ako bahala boss ba? May tawag na anan, dia ka agis bintana. Abi ko nagkikandado na, bus. Dado! Mga bugo kita duha doon. Di na tayo masiglalis, kita ka na. Kani ako, ha? Kani ako, bus. Sige ka na mga unahan na. Asay, mapapay na. Sige na! Kamaayo ba ning pagkakuanan? Buka pa ni boss! Buka kay boss! Saan ni boss? Buka boss! Buka boss! Lihat kita kan ni boss! Oh, mau melihat gigamit boss itong oh, kabantay ka boss! Kabantay ka boss! Kabantay ka boss! Karon, ato rin ko kapit! Ken! Kabantay ka sa ano na ko? Ha? Boss! Buka ni boss! Bos. Oh. Bantay-bantay deh sama sini. Oke, bos. Tanya, bos. Sini ada, bos. Bantay, bos. Bos. Napa irip dito? Ang problema, pwede itong bukat ha? Bukat lagi ito, bos. Bukat lagi. Ya, atong testingan ko madala bagina to. Kay mahal-mahal po na siya.
Atag ni nga rin, boss. Uy, madala ka ni, boss. Madala na nato, boss. Pagturo, pagkarong ba? Madala na nato, boss. Hindi ka ni, boss. Oh, tila na di dalaw, noy. Ay na lang, boss. Yun, mahal naman ito. Dako naman ito, ganang kwan. Halin ka to. Oh. Tara, boss. Kaya, boss, napailitit ka, boss. Boss, naginaw ito, mabinalin mo nga. Di na tayo masigda, ginaw tayo. Basta masakpan, mo abot tulong niya, anak. Ito. Anong naam na yung mga gamit des gawas? Saan may tabo diri eh? Na, i-duty naman si Papa. Ngita ko des balay ay. Ablim ang siray noon. Daan ko palagi. Mga kawatan mo no. May tao, boss. Usakan mo tayo, boss. Sus! Mahadlok man ka, oy! Kagamay tao na ito, nagkapuson! Tami boss. Sa may saan ako Ah, kapuson di ka kay ngano, dako kay og. Sala ang imong amahan nako, ha? Ako ra mo Papa, andak sa labos dili man ako. May nang kapuson di ka kay para walay makasalba, walay makakuha sa mong Amo lakot. dali. Nga, ano ka Uy! mo ninyo? Naon sa mo kay isip mo kay tabahi ko dari. Ano sa tao na kasi mag Di ako tama boss, napit tao. ay sus manakiyot pag ikay dako na kito kandidat. Ano man boss? Dili, kay boss mo naman eh. Di kapuson ka daw kay Wala mo ko salat ninyo. para di ka makagukod na mo. Ano man? Ay na si pangutan gano. Para sigurado, boss. Pako rin kumo, boss. Kasi makareport di sa polis. Sus. Ayaw na lang na. Di na kabuhi lagi. Tara, manibat na tayo. Maabot ito yung kwan, yung amahan. Dong, babay dong. Pikat ni mo dong. Ibaligyan na mo imong mga gamit dong. Mas pasiyo na, lihat ka na. Two hours later. Sa may hitabo diri, abli mo kultahan na bakas gaga. Da. Unsa man hitabo diga? Butiging malasa pa. Ipanggamit ni pag-abot ako diri na yung mga tao. Ang mga gamit gipangkawat nila. Awan yung gibuhat nako. Ila kong gigapos. Nya, sa man naklaro nimo mga dagwas mga buang? Ingon sila nako pa. Dako mo ko kagsala nila. Iyay. Mautong nga tawanas. Isigundaan na sa kustang buwang niya eh. Ito nga sa nagkawat unta sa motor din ako day. Ay, sige. Kani. Panahon na rin. Ako na kining tinuon mga animal dagko. Karoon din mga animal. Uyog ko ba? Kay murag na kaditi kung asang mga lungga aning mga kagwang. Karoon. Nati ko ni pagkapusagot. Kana ka. Uyog ko. Tuon rin silang mga lungga mga animal. Dako gitaghalin sa atong nakaawat, boss. Natuman na gito akong pangandoy nga nakabalos gitan niya, boss. Cheers, boss. Cheers. Arang, hanggaw ay. Gatagay-tagay na. Hoy! Hala, boss. Ang kawatan na to, boss. Yati na dumduman kita eh. Karon panahon na gid makabalos ko ninyo. Ara di mo tingin mga hanggawa di mo ha? Asar ko mga gamit. Nangita kasi mong gamit. Di palitan mo kilim nun. Kita ka ani? Di ba mao man na imong gamhanan? Woo! Karon gusto ko manimalos nimo. Karon gusto ko mahamag. Hala, hamag. Bruh. Shout out! Ayan, shout out kay Kinit Lumabi. Shout out din kay Remark Canada. Shout out kay Lady Jane's Channel, Inday Gamay, Charis Borromeo. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Paki-shout out po sa lahat ng mga old friends ko. Thank you. Okay, shout out kay JC Falcon,
Shout out sa akong mga igagaw sa Kinabunturan, Davao. Shout out sa akong mga igagaw sa Bayawan City ug sa lahat na akong mga relatives. Shout out kay Jerlyn Mahinay Siaga.